3, 2, 1. Hi guys! Welcome back to Don Joffrey Channel! 1. Hi guys! Welcome back to Don Joffrey Channel! Hi guys! So, hi Manoroy, may sorry among mga palalabs. Tara ako mga palalabs oh. Oy, ready king musa. Hi! Ha? Excited kayo siya guys oh. Ay, ka-excited na Winky. Hello. Hikot! Oo. Excited yung kayo eh. Yay! Woo! Ala, astiga na eh. Astiga na iruan na eh. Tana. So mo follow ra si yung Winky oh. Shh, Winky. So the Winky oy. Winky to siya. Look sa Winky. Agoy, ato mi donasan. Si Winky, mana dia lah? Matunog ka Winky. Agoy. Sarong, sari siya. Hi guys. Sa maglaag mi tara si Winky ker. Tumutawag ki bo. Ate man eh. Dito ka ning bling, basa-basa. Ha? Gipay ka ning bling, basa-basa. Lagi. Di ba pwede basa-basa abang uligo? Sa kanahan si Blinkoy, magbasa-basa Blinkoy. Blinkoy be, ang ganda si Blinkoy be. Ah, Blinkoy. Magbasa-basa. Excited kayo mong palangga, oy. Okay, tunog ka Sorry tagay sa magtunog-tunog. Mama niya nga mong gifts. Kuanan kanina guys oh. Dere mi nag-saom kanina. Abot dito na pitang apart. Kinagoy ko yun, kinagoy siya. Ikat guys. Tanawa guys. Winky. Tara guys. Taas kayo. Look at this. Hi. See. So tanawa guys. Shell di sa dong na dong makaon sa di dong no. Ug mudako no. Na shell ni siya guys. Dito repita ay. Nagato ko repita.
Asa man? Diha ra ko tabdang. So, Ang balang, eh. asa ron? Dili man ang balang bibi. Ang balang ko. Ang Ano tugito siya ang balang. lumot. May tagang balang ha. I'll try to look. Ang balang. Oh guys. Woo. Hmm. Lagi? Hala, asa ron? So, saan ni? Sa tawag na? Star. Star Fish. fish. Ano? Blinker. Hi Bling. Hello, Blinker. Itilapan mo. Winky, winky. Winky, Winky, tala-tala man eh. Ano ka na eh?
So back to vlogging. Pito deh dong. No. Ito lagi na pala. So, ang plano ganina kay sa umi nga maabot ko sa dapitan ng park. Pero nakapon ka. So, karon let's try the shot. Isa ni pukot dong. Shipyard sa Chunishi, and there muna siya ang post sa nagbantay diri sa sanctuary kay gihimo man ni siyang marine life sanctuary yang apart. Mo cross kani nga mga post kana ang diri nga part kay pwede ra public for public, pwede maka showed ang public, and then ang diri nga part like say for example na siya no sa daring nga part kay sanctuary na siya diha. Bawal siya sudlan sa mga tao kay i-culture ang mga isda diha. As you can see di kay makita ang kuan niya, pero kasagaran gyud nga mga taga dinhi mo ingon katong one time gipasudlan siya. I don't know kung legit or legal nagipasudlan, basta nakasulod sila for some reason. Nakita sa daghan kayo nga kinason og I don't know octopuses, basta daghan king lamang dagat. And then kami nagsuri-suri mi diri nga part, of course kay pangkuan man dinhi pang for public. So pagkuton niya madugay ron lulu. Starfish. Ay dala sa balay ka. Starfish man na winky girl. Ala. Buhay ba na? So, ibalik ikaw Jay, ibalik Jazz. Pare ko dari guys. Bantay mo.
Oh. Oh, guess what? Another starfish, guys. Tara. Oh, guys. Bato sa dagat, guys, no. Okay. So, magsuri-suri na po ito. Ari na po sa pikas na ako ibutang. Malimuot kayo nga init nga. Nice ang sun. Kada ari sa pikas guys ay. Look at that. Tanawa guys ha. Naglag-lag lagi ni guys. Look at this. So I have some stone in here. Okay, I'm on top of the world. Nina, tara nga akong mga friends. Sorry, tatapit ang apart dong. So, masoroy na po itong apart guys dito. Mag-vlog dapat abang dito. Okay? Okay. Sige go. Hello. Kuya. Ha? Dagan ko. Tabi-tabi lang. Hi Blake. Ay ha Winky. Blink. Lord. Baguhan sin. Alright. So mga doon na po ni guys. Oh guys, tagan kayong tao. Nanguha ni sila og kinhason. There. Sa laing pamilya. Kana. Tara, nanginhas na sila. Gaog nga kinhason nga masudan sa panihapon. Now, we're back. Sorry ta dato guys. Kinsa to dong? Aw. Oh. Hello. Hi. Hi. May pack oh. Gat nga to. Twinkie. Natural man ako. Natural man ako maggot-got na. Isa man. Ha? Sige go. Okay, Blake, nahilom na kahit ilang wala ko siya. Oh, siya Blinker! Basta na natin. Nahilag ito siya kulay. Nahilag siya. Oh. Daganti. Or iba lagi sa kapatid din ka. Talawon ko yun. Nawa, nag-count na siya. Dakuwag nag-count na ni Winky oh. Count Ling. Count para makuha ng imong ka ng ilang pan ba? Count ko. Count na yun, count. Hihilak na siya nilay.
Uh, Kanaog siya. ikaw. Tuluan pa kaut. Kana, ala, grabe na kaut. Ay. Good boy. Ikaw, pakita ka mo. Ala, kaut. Kaut. In action man. Paya, ini paya gini. Okay, rapid Tulfo, in action. Ako dia main pe. Ako dia main pe. Ala, ala. Ako dia pe. Nabasa naman namin tubig, good. Ako dia pe. Ano kasi tubig no? Kasi sud. Okay. Wala pa kayo mo drain ba? Sanctuary guys. Ano yung sanctuary guys? Aw. Matanaw mo tanong kondom. Ano ba? Oh. So, one time kinakakuan. Naka-vlog na to dali. Ay, di vlog. Ay, nag-take of picture. Video, nag-watch slideshow. At kanina magsuko yan dali. With my bros, brothers. Tambay-tambay sila sa akin. Check this out. Ganito gamit sa government. Para sa ka na nito? Lagi. Naman sa dari na tanay kami. Dari na. Mga props. Dito ka nito. Ay, padanganan siya makina, hindi padaganan siya. Ay, ibaribot ang dani pa. Ani. Bugata po dayungan ka niya. Nata hotlines, COVID-19. Hindi ko tatanawan. Bugnawa ka dani no? Unsa man? Tapos sakyan. B4. Hindi ta din. So, asa mo? It's somebody could. Ito daw. Oh guys. Bulak guys. Tara. Pingko makaputol ganin na ron. Lolo. Saka maka dia. Imo din na. Sa mga maato ka dito? Dili unsa pud na dana ila. Mahadlo ko muda sa ero ginay mo masig na. Ana po diaw dagko kayo. Eh. Guys, kahit tanawin guys ta. Guys, look at the sunset guys.
guys, nagkuhay mo. Okay, ikaw dali ba? Ako dali ba? Oh my god, ako rin know? Asa pag may ano? Equal siya ka na, stop. Hasag. Rồi. So, hugog na ako ni Uncle eh. Yeah, we're back home. Finally.